What's up mga higala? May adlaw ninyong tanan. Ako na po din inyong ubos nga alagad. Kumusta na naman tanan diha? Karong adlaw mga higala kay gimingaw naman kog sakay jeep. Atong isgutan na atong mga nagkalain-laing klase sa pasahero nga atong makasakay. Daghan jud kay ni sila. Kay baw ko halos tanan nato nakasakay naman yung jeep. Pero wa ka kasakay jeep kay nakay imong sakyanan idi sa naol. Pero nakasakay na kay jeep nasugatan gyud nimo sila nga mga klase sa pasahero. Pero sa di pa ta magsugod, ay sa kalimot o click anang gamay nga subscribe ug notification bell para larga na ta. Pinakaunang klase sa pasahero mga higala, kini gini mga pasahero nga bahog ilok. Kanay nagsakay pa lang sa jeep. Mga lisbo na. Unya, huot-huot ken jeep, makatapad nimo isa-isa pa ginailang ilok. Nya ang baho sa ilang ilok mapahid sa imong sinina. Imbis kay gikas inyo, grabing pahumot nimo kay gadto kag trabaho, ikabot nimo sa imong trabahoan na nimaho na nang kang ilok. Ang nakapait ilok pa gito sa imong katapad. Okay ra tag mga street vendors paron or kanang manilhig sa karsada kay syempre di ginalalim ilang trabaho, mawanan mainitan gyud na sila makasabot ta. Unya kay di professional kayo nindot kay grillo. Nindot kay cellphone, iPhone pa pinalit ra bayag 1.5 das kilid kulon. Nya nagibog ilok, lami kay grillo pero wa ka palit og Rexona. Tag Jess ra man yung taon na Rexona siguro kanang sachet. Oy palit pud ka ha. Ikaduhang klase sa pasahero mga higala, kini pasahero nga murag siya tag iyas lingkuranan. Kanang og molingkon magbilangkat. Unya ang imong pasibugon mao ra bay masuko. Ang uban pa gyud ani mga higala, ang ilang mga kinumpra, ilang mga gamit palingkuron. Di ra ba plitihan. Nya ang uban pa gyud ani og medyo luag-luag isay ang tiil. Mayro bag ning himasa. Mura man pug siya tag iyas lingkuranan. Ang sunod nga klase nga pasahero mga higala, kani mga pasahero nga bisag puno na mo, sok-sok gyapon gyud siya. Bahala ko siya na lang kaaping sa iyang lubot ang maglingkod basta ang importante makalingkod siya. Ina pa gyud. Manawag pag yung nagiyang amigo kay iyang sa bakon. Unya bitag mo untol ang jeep mapakog aw da marise. Mao na diha kay ipugos mangyapog sok-sok imong kaugalingon bisag kay baw kang naay tag iya. Sakit no. Sakit ang kamatuoran. Kini mga higala sa punis konduktor kay ang konduktor pong uban diha nga imbis ang sud sa jeep 24 ra pasudlag 32. Nya moingon pag yung nagkuwangan pagduha. Bisag naghuop na mura nagsardinas dito sod. Ang sunod nga klase sa pasahero mga higala, syempre di gini mawa kani pasahero nga mga snatcher. Pure ba daghan kini skolon. Kana ni mga higala nga bago pa pagsakay gabot unahan mo naog. Kana nagsakay nimo napakay relo, napakay cellphone pero nignaog nimo wa na. Maayo pag kay ni sila mga higala kay daladalaon nagag-istorya. Lingaw-lingaw ni kag istorya panangitan pangutan-on kag asa ka padong. Unya dito ang yahan natong kamot ang asa padong. Sa di pa ta magpadayon mga higala, mangayo di ko pasensya nyo daan, dispensa ba kay kusog di kayong hangin diri niya basig di mo makabati nako. Pero ako nga kung kusgo na kong tingog muna bahalag mapagaw ko makabati lang mo. Anyways, back to the topic mga higala. Ang sunod nga klase sa pasahero mga higala, kini ni mga pasahero nimo nga abi nimo pasahero. Nya dito manaygon. Mukalit lagsod sa jeep niya moingon na yung under the moon, your love always out. Sometimes my tears are drowned. You're never gonna let me down. Yeah, one day. Ate, kuya, ginagmay lang ate kuya, pang panihapon na ate kuya. Bahala ginagmay ate kuya, basta perminte ka ate kuya. Unya ang uban ani mga higala, di manaygon. Mukalit og sud sa jeep niya, abi nimo mulingkod niya dito manghatag og sobre. Makaingon man lang nagkagusan ni jeep ni or munisipyo na may mangayog solicit. Ikaw na mga klase sa pasahero mga higala, kini mga pasahero nga gahig o. Kanang mga badlungon kayo ba? Kanang bisag nay sitom sa tungod mupugos gyud jag sakay. Ang uban pa ni mga higala bisag ang jeep ni larga na kay ang stoplight ning guna, iya gyapon gukuron. Unya bitog di maapsan, hago ra noon siya. Mao na diha gukod-gukod man gyapon bisag kay bawang biyaan ra. Pagkahapdos. Ang uban ani mga higala badlungon kayo. Kanang mutuktok mo para muhunong siya diha bisag kay bawang no stopping. Maglapad pud ta ng os driver. Grabe ka mga gahig o. Ang uban pa gyud mga higala ara magkaon sa jeep niya ikaw magkaon ang basura isuksok ra ba diri sa lingkuranan bisag kay bawang sa naitas ka nito luyos driver. Ikapito nga klase sa pasahero mga higala, kini ning pasahero mga higala nga murag siya model sa shampoo. Kanang idunghay ang buhok niya nagsakay sa jeep.
Iniglarga ang buhok ari padong sa imong bakbak, makatilaw kasi ang buhok. Nga panalitan magduka-duka ka or makatog ba karon sa jeep, mahibong na lang kaabi nimo gibarang ka kanay buhok musod sa imong dunggan. Barato ra man ning tawo ng pugong. Oy pagpalit putaw mo tag 10 pesos ra man gurong usana. Ug di man gay ka mamugong guniti tawo na imong buhok kay kami bi makatilaw may big mabusog mi. Mayon tag naligo ka nga problema pagyugwa. Ang sunod nga klase sa pasahero mga higala, kini ni mga pasahero nga matug sa jeep. Mao ni sila ang mga tamis kes pananaw sa snatcher kay wa may alamag. Ang uban pa ni mga higala, wa gyud ni natog nagpatugtog lang. Samot nag-chicks ang katapad magpaduka-duka ayon magpatugtog ba. Aron ilang mga tos abagas chicks. Ha, klaro kayong binuhatan. Ang uban pa ni mga higala tungod sa kay nakatog, malapas na imbis mambaling ranaog naabot sa alumnos. Ang uban pa gyud ani hubog nga ra nakatog sa jeep. Naabot na las terminal, ang driver na makapukaw. Ikasiyam nga klase sa pasahero mga higala, kini gini mga pasahero, di gini mawa sa jeep. Kanang mukapyot, kanang tungod sa kadagas kapyot, imbis ang jeep, andagan sa jeep, ana, mag-ana na noon. Ang uban ani mga higala, di pa kapyutas driver, kay gabot sunahanay sitom, mukapyot yung gihapon, mudara bag tago-tagos kilid. Unyag masapan sa sitom, ang driver ba'y makabayad. Ang uban po, bisag na lingkuranan sa sod, ako kay kalingkuran sa sod, di gyud siya mo sod, di gyud siya mo lingkod, kay ganahan gyud siya mo kapyot. Mao dayto kay mo kapyot ditso naog. Murag ikaw ba? Sige gyapon kapyot bisag gibuhian na kaniya. Pagkahapdos. And speaking of mukapyot nga ditso naog mga higala, ang pinakaulhi nga klase sa pasahero, kini na gyud yung pasahero nga mao'y pinaka-worst sa tanan siguro. Kanang di mo plite. Aside sa mukapyot nga mo ditso naog di mo plite, ang uban na ni mga higala ngadto lingkod luyos driver. Kay magsige nagtunol-tunol sa plite. Aron ingno nakaplite na siya masig tunol sa driver. Ang uban pod mga higala tagagos kalibo ang driver o di kinintos nga way sinsiyong driver. Idi di siya makaplite, haya. Ang pinaka-worst pa yun ni mga higala, wa nag-iisa ning plite, mangayo pa yung suklis driver. Di mo hadlok gabaan. Aw ana, magyud na. Namang gani mo hatag kag tibuok pero wa ka sukli eh. Pagkahapdos. Oy, sa di pa dito man namilit mga higala, shout out sa dita. Shout out dahil sa akong brad nga si Larry Ariki, amping na kanunay brad. Og shout out po rin sa akong manghud at heart nga si Princess Cabural, maiki ni siya mo sayaw gyud. Og shout out po ni She's Fine, ang yan tinudpangan Heidi Wow, og kapart JC Pod Ruble, ang tao nga sekretog labok. Og sa Makadong TV mga higala, shout out inyong tanan, daghang salamat. Mato mga higala, bahalag gimingaw na tagsakay og jeep. Relax lang, long live